malipay dako pud ko kalipay tungod kay isakto mo pud ang giingon nila ni RCD or Duming Katubig nga pwede mong guna magamit for those barangay nga wala pa isaktong source sa tubig. Kapitan. Even kaming mga barangay na agad sa amo ang mandato gid na kinahanglan kung mugasto kag kwarta sa gobyerno kinahanglan mapunta gid mapuslan gyud siya. So eksakto na siya naana sa code na kinahanglan yun spend money wisely para makahatag yun maayo sa bisyo sa ato mga katawan. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita! John Torres, nakani usay mong reaksyon nabigit ni ining 21 million project water project nga gipropose sa ni Mayor din sa Sanggunian nga panlungsod di nagituki pagbalik usab no gi-question nga usay mahayong angayan o nya ni sulti usab ka nga ug asa tong dito mayo ato ka mosuporta. Ayos, una nalipay ko tungod kay kabalo man gyud nga ang barangay Pulo problema gyud tubig. Kanya, doon na po yung mga concern na gi-raise ang ako ang makaubanan no, sa buhat diya sa SP. Tungod kay nakita man nila nga doon na po yung gihimo nga project ang water district diha. So mo na ilang gituki ron nga pwede masayang lang daw ang fund. Kaya nga nung maghimo pa man nga doon naman po yung project na. But si Mayor po, di po dato ma-blame. Kay ang iyahang promise sa mga katawhan diha nga mohatag gyud siya og panubig kay makita biya natuon sa kaluoy na sila diha mag-agi magtulod og mga kariton nga mo nang sa iyahang pangtan-aw ni iya judain kining gigahinan bisan manggali sa ako ang part dili mapagoingon nga kon but nga mo blame no sa water district kay ang ako apong barangay problema ba yapon sa kuan problema biya po sa tubig. Then, nalukop ko og pangayo og project para lang yung taon makasupply kay luoy ang mga katauhan nga sigig pangabo og puso niya. How about those people who cannot afford to install Jetmatic? So, mo to naning kamot gud may nangayo ko ni Congressman Chikiting, nangayo po ko sa LGU din hatagan gyud dili man gyud gali na siya ingon nga sufficient gyud kay na pa may mga area where problema pa yung tubig pero gani ang water district pud ningid gyud sila nga dapat dili gyud pwede kay mao lagi na sila ra ang may katungod but dili pud pwede maghulat lang no nga ang atong mga tao gasiga na lang ni atong mga ilang mga mata nga wala na mainom. So as a punong barangay gihimo na ako nga makahatagan ako sila although libre no but if the water district no kung maabot ang panahon nga aduna sila isakto nga supply sa tubig pwede gali na ko i-turn over nila ang maong patubig. Now sa balik ta sa Pulo wala pa man po kada dungog sa party ni Mayor no pero kabalo ko nga ang intention ni Mayor Ronly Taitos for the betterment sa mga katawan sa tong bakbayon sa Tanay. Therefore maingon ko nga kung unsay insakto adto ko mo tindog. Okay. So, Okay. So, kap o kanalitan og doon na higayon nga kung dili na lang ipadapat ang 21 million diya sa Pulo og tubig ibunta sa laing barangay sayod ta ingandan usab ang imuhang barangay nga adunay kakakulang sa tubig. Very much supportado gyapon ni nako. If ever maingon gid ang water dunay pag-change sa maong plano or program no malipay dako pud ko kalipay tungod kay isakto mo pud ang giingon nila ni RCD or Duming Katubig nga pwede mong guna magamit for those barangay nga wala pa isaktong source sa tubig. Kapitan. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita!